Only in Cebu City nga mga public utility jeepneys PUJ aduna nay dash camera. Usa ka libo ka mga dashcam ang libreng ipangtaod sa mga PUJ nga magbiyan sa Dakbayan, Sugbo. Ano ang report? Ang dash camera dako kayo og ikatabang sa pagpakgang sa krimen o kaha pagsulbad kinsa ang sad-an kung adunay mahitabong vehicular accident nga maglambigit sa mga PUJ. Kini tungod kay gipangtaod na sa Cebu City Transportation Office ang mga dash camera sa mga PUJ nga magbiyahean dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Kung ako masayop, only in Cebu City nga dunay dashcam ang mga PUJ. Sama na lang nini gipang taod karon sa Cebu City Transportation Office. Tumong nini mao ang security diin makita ang mga panghitabo sulod si PUJ sama sa pagpanulis. Kahapon pa nina ato gisugdan no. So nakaabot og 84 ka kuano sa different areas like sa north, south ug sa central. So nakita na to na effective kayo no. In fact nahinabi na to ubang driver nga nalipay gyud. Kay isa sa rason kay oras kuno maaksidente din ako na sila maglali sa daan kay makita na. Ikaduha ang ilahang seguridad kay kanilaging tulis-tulis. Ikatulo ang mga pasahero pod. Usa ka libo ka mga dashcam ang libreng ipanghatag sa city government ngadto sa mga PUJ. Alang sa mga driver dako kay kini og ikatabang kay magpanagana naman unya ang mga kriminal nga mosakay kanila. Kung makasinati sila og disgrasya, ibasi na lang sa kuha sa camera kay 24 oras usab ang recording niini. Nalipad kami boss kay para po sa safety ba sa namo sa mga pasahero. Naatay tulo ka area no, north ngari sa may SM Dapita sa Lot 27 sa south ngari sa may gate 3 sa Bistil ug kani sa central which is ngari sa atong office sa Ramos. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.